Angan no. Medyo utot man ko. Medyo nagbasa man ni akong basig igit na ni ang oy. Kurat yung ko ani ba. Medyo dening mananak. Mas maayo guni kay para makabulhot yung tag vlog ani no sa atong palibot no. Ato ganing subayo ni atong palibot para di ta mabihain sa mga kuan ba kanabit tong kay balo na mo ana. Dili ta maulahi ba advance ta ba ang oy. Ug labaw diya sa tanan no. Manguha na itag utot-utot. Utot-utot ba kana itong candy fruit bitaw. Sama ani ba? Lami kayo ni. Lami kini siya guys. Waon na to ni ato ning kanon. Makaon na siya guys. Lami kini sa kanon guys oy. Muna akong kinahaman ni sa una guys. Bata pa ko ba. Karon lagas naman tanong. Kaon gyapon ko ani guys kay wa ko kabalon sa mga benepisyo ni makuha pero na siguro ni kay gituyo ni turok. Wa man nagitanom guys. Kuan man ni siya. Kusa ra ni siyang manurok no. Kusa ra ni siya manurok diri sa mga kilid-kilid. Murag paglantaw niyo sagbot pero makaon ni ang bunga. Ano siya guys no. Kara ni sa akong palibot diri sa akong area guys. Ato lang tangtangon guys kay isar ka kamot atong gigamit patag video no. Lami ni siya guys. Bisag nanurok ra ni siya guys pero may kuan gyapon mapuslan gyapon siya ba kay makaon manggod pero ni nato na hot doon guys sa atong binlan ang langgam ug ang lamigas guys kay basi masuko ba. Masig masuko kanina kay atong kanon una no. Muni atong panghimaka sa buntag gihanga kog naglingkod ra ko basig daghan na tag kolesterol ani. So nakakuha na ta guys no. Ato ni siyang kanon. Ito ni siya kanon dito sa atong kuan outpost para maka biradax na. Muni siya yung mga kuan daghan siya yung makaon diha god. Turok ra ni siya guys sa mga tinambak ba. Turok na napoy wild ang palay. Na ganito yung kuan guys kanang murag simi watermelon ba nang gagmay bitaw bunga. Makaon po na siya guys. Katong wild ang palay lami po doon siya kanon pag mahinog. Pwede to nimo kuan. Pwede to nimo sugba. Grabe man siya kapait guys. Isugba ra nimo ihalo ra nimo parang wala ang pait. So kani isasab ni siya nga makaon diri nga mga turok ra ni. So ang naghatag ani ang Ginoo kay kalitra magturok diha no. O para sa kuan na siya purpose ba? Na siya purpose nga mapuslan diha siya no. Bisag turok ra wala siya gi tanom. Wala siya gitanom sa kuan pero makaon siya. Napay daghan dito mubalik ra ta dito. Mubalik ra ta diha. Manguha ta pero kanisa atong unahog kuan kaon di nato kuan binlan po nato ang mga langgam ug kuan mga lamigas kay gituyo ni turok diha mga guys kay para ipakaon sa mga dili ka mo mutanom. So magapil-apil ta awa na makaon po sa atong mga kuano mga langgam unang binlan po nato. Share ba kani mga guys kuan siya guys kaning gitawag sa amon sa Sambuanga kuan buyo-buyo pero ang bunga po dani mga guys makaon pud ang bunga ani muhinog ni siya taas isa kadangaw ang bunga pag mahinog lami kay anaon guys bikuan ra nimo sa imong baba tamis kayo ang bunga ni sa buyo-buyo tree ni siya naidaghan ni dito sa Sambuanga pero paningid ko murag dili ni siguro buyo-buyo murag hinagdong siguro ni nga kahoy hinagdong ba nang nanurok ra bitaw sa late pero mura pag buyo-buyo ang dahon god
pero makaon ang bunga sa buyo-buyo. Turok ra po ni siya diri guys sa mga tinambak no. Namuwak pa guys, wa pa namunga. Timing na to kung mamunga ni siya katong kulay green kaya atong isugba. Pag human na to sugba atong kanon atong sudan og pamahaw ba. Atong himog sudan. Kay gulay man ni siya nga wild no. Grabe ni siya kapait. Ang dahon ni ani guys, udlot, pwede ninyo isagol sa munggos nga gulay. Unang daghan siya makuha ba, mapuslan na to ba. Bisag turok ra siya, wala siya kita no, mapuslan siya. Kay naaman oh, gihatagan tag pagkaon sa Ginoo. Mukalit ra turok. Bisan asa ra na siya basta limpyo ang area nga gitugkan pare anay. Limpyo ni siya, pwede na to gulayon. Pwede na to gulayon kung naay bunga. Akong ipakita ninyo mga guys ang tanong mga makaon guys ha. Narang bunga guys oh. Amo ni siyang bunga ni guys. Nakabalot siya guys. So nagpasabot kung mahinog na siya, limpyo niya siya kay namay siya pangbalot ba. Putos sa iyang prutas. Mo na siya oh. Muna siya makaon ni siya guys. Pero dili kay ni siya makita nimo sa mga fruit stand kanang namiligyag prutas kay kuan ra man ni siya kanang prutas nga lumalabay ra pod kay mura man pug okra ninyang punuan. Gitawag ra gani siya lumalabay na tanom kay di kayo siya kuan solid ang iyang punuan no. Mura na siya kanang bitong mushroom nga hingkalit ag turok din. After few days malata ra siya. Unani ra ni iyang punuan mga guys. Mura siya okra bitaw, lawas. Mura. O kani bitaw mga guys kani. Wow na kung bunga mga guys ha. Ang bunga po dani guys, makaon po ni siya guys. Makaon ni siya, mura ni siya part gyapon siya sa kuwan. Kalahi niya murag kamatis ba. Atong panitan makaon ni siya mga guys. Kani siya. Naray ang unod guys. Ang gipanitan na guys oh. Kuha ni siya guys, mudako ni siya guys, mura ni cherry. Murag cherry ba. Lami po ni siya guys, tamis po ni siya. Kaning tanom. Makaon ni siya. Paglantaw ninyo mga guys, di siya makaon pero makaon ni siya. Ako ning pahinugon guys kay sa sunod nato nga vlog, akong ipakita ninyo nga makaon di siya. Di siya makahilo. O daghan siya makaon diri bisag turok ra. Munay kuan niyo, bantayan niyo kung masalaag bitaw mo sa mga kabukiran. Wa mo kaswito sa mga kuan, lantaw ra mo mga vlog dia para maka kuan mo sa tanom nga makaon. Kita mahadlok mo gyud tag makaon nga dili nato kasi nati kay basin makahilo no. Kini pero makaon ni siya guys, lantawan ninyo guys oh. Oh, gani siya nga prutas. Lantawa ang dahon guys, kani ang dahon guys kana. So daghan kay siya turok diri no, basta diha dapita daghan kay na sila diha nanurok. So kani siya makaon gyud siya. Ato lang paaboton ko mo hinog. Sa sunod na to nga vlog. Ug mao ra to, daghan king salamat sa inyong paglantaw sa akong mga video nga semi Bisaya tagilid taan na bangaw eh.